Kumusta higala? Sa kinabuhing minyo ko no, daghan kayo og mga pagsulay nga may tabo. Sa sinugdanan, human sa kasal, tamis kayo ang relasyon sa magtiayon. Halos dili gyud magkalagyo. Ang gusto sa usag-usa, kanunay lang naa sa ilang kiliran ang iyang mahal sa kinabuhi. Pulos kalipay ilang gisaw-an, milabay ang pipila ka tuig, nakabaton na sila og anak. Hinay-hinay nga nausab ang sistema sa ilang relasyon. Sa dihang upat na kabuok ang ilang anak, sub-sub na sa pagtrabaho si Mister. Samtang si Mrs. busy kaayo sa pag-atiman sa mga kabataan ug sa panimalay. Nining panahon na, halos dili na magkaistoryahay ang magtiayon tungod sa paningkamot sa pag-overtime sa trabaho ni Mister. Samtang si Mrs. usab, walay puas ang serbisyo sa mga anak ug sa panimalay. Nahikalimtan ang katamis sa ilang relasyon isip bana o asawa. Milabay pa ang mga katuigan, nakat-on si Mister sa barkada, aron lang malingaw. Samtang si Mrs. dugay nang makauli gikan sa pamalingke kay busy sila ni kumari sa pagmarites. Ug sa usa ka adlaw ni ana, miabot ang pagsulay. Miuli si Mister nga nagkainom ug daw hubog kini. Gisugat ni Mrs. og sa kusog katingog, nagkanayon. Visit kang banaha ka. Kahibalo ka nga ba nga nagsapaw-sapaw na ang atong mayronon karon? Gihubog-hubugan ra nimo? Ang tubag sa bana. Ayaw ko og singgit-singgiti ha. Kay dako kaayo nato ni nga problema. Wa na ko'y trabaho karon. Kay nagsirado ang kumpanya nga akong gitrabahuan. Ug daghan pa nga pagbinasulay ug masakit nga mga pulong ang mabati niadtong gabiuna. Ug human sa duha ka oras nga makabungol nga kahilom, dili halos mabati ang hinagawhaw ni Mrs. nga migunit sa bukto ni Mister ug nagkanayon. Pasaylo ako lab, nakalitan lang ko. Dayon gakos sa dughan sa iyang bana ug ang bana nagkanayon. Pasaylo asab ko palangga nga mitaas ang akong tingog. Basta magtinabangay kita, masulbad ra ang atong mga problema. Kaya na to ni. Ug nakatulog sila nga may pahiyom ug malipayon. Ang pagtulunan nga atong makuha nini, bisan unsa kalisod ang magian sa magtiayon, basta magtinabangay lang, unya labaw sa tanan, magsinabtanay gyud kung unsay mga problema kinahanglan istoryahan. Mulahutay kini. Happy forever. Hangtod sa sunod higayon, may God bless us all. Daghang salamat.